Reverend Father Carmelo Tandugon, ato ang buutan nga padrikura. Father Nestor, Father Ado, Reverend Kim, Reverend Dindin, mga pinangga namo nga mga parokyanos, mga igsuon ko diyan ni Kristo. Karong adlaw, ikawalo nga Misa di Gallio. Kapila naman mo kasimba. Sud sa 8 ka adlaw. Sige. Lingion nato ang atong mga tapad. Unya, pangutan-a, sa Misa di Gallio, unsa na may imong standing. Tingani na uban 8-0. So, pang championship na mo? Pang finals na? Ang uban tingani 7-1. Okay, semifinals na. Unaapod tingani 4-4. So, unsa man na, pang playoff na. Siguro ug mapuhon ha, 5-4 ang standing, dili 4-5. Okay? O sa tanang mga taga-Batuan nga naningkamot nga makasimba og Misa di Gallio, atong tagaan og masipang pakpak. Usa ka adlaw nga Sabado, ting bunyag, no? Ang bunyag kining usa ka pari. Unya, naglinya ang mga bunyagunon, uban sa ilang mga inahan, mga ginikanan, anak. Kabalo na pamilyar matayong mo sa pagpamunyag, no? Ini pamunyag, anak, ipatong man ang kamot sa pari sa ulo sa bata. Unya, mangutana po ang pari sa ginikanan, unsa maingalan aning bata, no? So, kung muingon ang inahan o Carmelo, muingon day si Father, Carmelo, ako'y nagabunyag kanimo sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Kung Adonis, ako nagabunyag kanimo sa ngalan ana. Unya, miabot na ang pari dito katapusang inahan, nga nagkugo sa iyang anak nga bunyagunon. Unya, kay agbata, kay gasigi maglangas, muhilak man, so gipatutoy sa inahan. Samtang nagbabunyag sila, ilang iyang gipatutoy. Pagduol na sa pari, pagpatong pa sa pari sa iyang kamot sa ulo sa bata, kay di man nag-ulo may napatungan. Agdughan man sa inahan. Ang inahan, medyo maulawon siyang miingon, Padre, agtutoy na, Padre. So, agpari, nakadungog, Totoy, ako nagabunyag kanimo sa ngalan. Istorya ra ba yan na, ha? Basig mo to, mo. Mga igsoon sa Ebanghelyo ning ikawalong Misa di Gallio, ato nasayran, nga nahimugso na ang anak ni Zacarias ug Isabel. Ang pagkatao ni ining bataa, gikalipay pag-ayo sa daghang mga tao. Apil ang iyang mga kaparyentihan ug mga silingan. Apil tingali po ang mga marites ug mga marisol, no? Kultura ug tradisyon sa mga Hudiyo nga inig ikawalong adlaw gikan sa pagkahimugso sa bata. Tulion kini. Unya nianang adlaw ihatag pod ang iyahang pangalan. Buot sa mga kaparyentihan nga ang bata tawgon og Zacarias. Gusto nila nga himuon di ang junior ang maong bata. Ana kay miingon man si Isabel, dili Zacarias, kundili Juan ang ngalan sa bata. Nahibulong ang tanan. Tungod kay wala may Juan sa ilang mga kaliwat. Busa, ilang gipangutana ang amahan, si Zacarias. Unsa may ingalan sa bata. Unya si Zacarias, giingnanta, mitubag, pinaagi sa pagsulat. Juan. Juan ang iyang ngalan. Ug diha-diha dayon, ang Ebanghelyo nag-ingon, ang tingog ni Zacarias nabalik ug nakasulti na siya. Atong sayran mga igsoon nga si Zacarias nahimo mang amang tungod kay nagduha man siya sa gisulti sa anghel nga ang iyang asawa nga si Isabel magsabak bisan kun kini tigulang na. Dili man siya makatuo. Yatong tungura si Zacarias nalimot sa kamatuoran. Nothing is impossible with God. You know, my dear friends, when we lack
faith, we can no longer proclaim God's power. When we lack faith, we can no longer proclaim God's love. We become speechless. Sama ni Zacarias. Humaniya pamatud-i ang gisulti sa anghel, nabalik dayon ang tingog ni Zacarias. Mga igsoon, si Zacarias o Isabel, dili baya maoy nagpili sa maong ngalan. The name John was given by the angel. John is from the Hebrew word Yehohanan, which means God is gracious. Makahuluganon kining maong pangalan nga Juan para kang Zacarias ug Isabel. Ngano tungod kay kining maong pangalan magpahinumdom nila kanunay nga ang Dios nagpakita og dakong kaayo para kanila ug para sa katawhan sa Israel. John, Juan, God is gracious. Ang Ginoo maayo kaayo. Mga igsoon, kining maong bahin sa ebanghelyo magdasig natong tanan nga sa pagngalan sa atong mga bata mamili sa tagngalan nga adunay kahulugan. So nahimuot ko akong ginan si Brother Ado kay naga ni akong pag-umangkon nga agnalan Jackie Chan. Kaila pa ba mong Jackie Chan? O sikat man nga artista, no? Yang sa una, nisikat sa iyahang pagkakaratista. O niya ang amahan, ga-idolize o gaayo. Ang iyang ngalan sa iyang anak, Jackie Chan. So daghan karon nganlan na to sa ngalan sa mga artista, sa ato mga idolo. Ang uban gani, mga letters na lang ngalan, no? Na akong apo, angan OJ. O, can you imagine? Wa na kaayoy kahulugan. Diha bitaw kuno'y katikista nga, nagyaw-yaw lagi bahin ani. So, giingnan niya ang mga katong nagpaseminar sa pre-Jordan, nga kanay inyong mga anak, nganlan gina ninyo makahulugan nun ngalan. Umahimo, kuhaan ninyo gikan sa Biblia. So, tuod man, pag adlaw nas bunyag, agpari gisapot. Kaya ngano, ang usa ka bata, ginganlan Pilato. Ang usa Barabas. Diya pag-ginganlag Judas. Biblical man, biblical lagi, pero dili man pud dalaygon nga mga tao. So pilian ninyo ang mga ngalan gikan sa Biblia nga adunay nindot nga persona o mahimo sad nga mamili tag mga ngalan gikan sa mga santos. Mga igsuon, adunay tulo ka mga bililhon mubo lang nga pagtulunan nga ato makuha gikan sa ebanghelyo karong adlaw. Una, sama ni Juan, kita nahimugso usab ning kalibutan nga adunay misyon, adunay katuyuan. Dili mahitabo nga gipakataw kita dinhi nga walay misyon gikan sa Dios. Dunay magsusulat nga nag-ingon, there are two very important days in our life. The first one is the day we are born. And the second one is the day we find out why. Mga igsoon, dakong hagit para sa matag usa ka nato nga makadiskubre unsa ang atong misyon dinhi. Lain-lain siguro tag misyon, no? Pero labing siguro kitang tanan tungod kay binunyagan man ta nakaambit sa dakong misyon ni Juan nga mao ang pagdala sa ubang mga tao ngadto sa Dios. Ngadto kang Kristo to lead others to Christ. Mahimo nato kini mga igsoon pinaagi sa pagpuyo og kinabuhi nga matarong ug mahigugmaon. By doing so, we become light for others. Our kindness will make the path of others easier in their journey to God. Ang dakong problema, mga igsoon, mao nga kita, imbis nga mutabang nga maduol ang laing tao ngadto sa Dios, mahimo pa hinuon tang babag, di ba? Usahay, mahimo kitang babag sa ilang pagpakigsuod sa Ginoo. Ikaduha, sama kang Juan, wala ba nato pilia ang ato mga ginikanan? Gipakataw taning kalibutan, no? Wala man ta makapili o ginikanan. Wala sab nato pilia ang atong pamilya, bisan gani ang atong ngalan, lain ang naghatag niini kanato. Kini sila gihatag kanato sa Dios.
O kinahanglan, makatuon kita sa pagdawat niini uban ang pagka-mapasalamaton. Adunay panultihon nga nag-ingon, what we are is God's gift to us. What we become is our gift back to God. Tingali ang uban kanato, gigasahan og maayong pamilya. Ang uban pod, gigasahan og adunahan nga pamilya. Nakasunod ta og daghang katigayunan. Mga igsuon, kung ugaling ingon ani ang atong kahimtang, angay tang magmapasalamaton sa Dios. Pero dili ta angay nga magmapahitason. Dili sab ta angay magtapol ug magpakasayon. Hinuon angay ta magpaambit sa mga grasya nga atong nadawat ngadto sa uban nga mga api kiintawon ug kahimtang. Kung unsay naa kanato hinaot ato gyung ampingan ug palambuon, dili usikan ug dili abusuhan. Sa katapusan, sama kang Juan, mga igsuon, kita mga tao lamang, no? Aduna tay kakulangon, aduna sabtay mga kahuyang. Mao nga gikinahanglan nato sa kanunay ang panabang sa Dios aron matuman ang atong misyon. That is why we need to constantly seek God's help through our prayers. Sama ni Juan, kinahanglan aduna kitay panahon nga muadto sa kamingawan aron makig-uban sa Dios. Kining kamingawan, kining disyerto, mao ang mga lugar nga hilom ug malinawon. Mga lugar diin kita makahimo sa pag-ampo ug sa pagpaminaw sa Dios. The nearest desert in our life, you know where? It is here. Diya sa atong kasing-kasing, atong makita umabati ang kamingaw, kon kana ato gayud nga pangitaon. Dako kini nga hagit, mga igsuon, tungod kay karong panahon na saba kaayo ang kalibutan. Dili lang tungod sa mga pabuto, kundi daghan kaayo ang mga kalingawan ug ang kalihukan. Mga kahilayan nga tungod niini dili na ta makaampo ug maglisod na gid ta sa pagpakighinabi sa Dios. Matag usa kanato angay gyud baning kamot nga kini dili mahitabo. Bisan sa atong kabisi, kabalo ba mo unsay meaning sa pulo nga busy? B-U-S-Y. Busy. Gipasabot kuno ana, being under Satan's yoke. Magbantay gid mo ha, nga di ta mabisi, dili ta ma-being under Satan's yoke. Mga igsuon, bisan sa atong kabisi, mangita gid ta og panahon para sa Dios tungod kay siya lamang ang atong kinabuhi. Without Him, we are nothing. Apart from Him, we can do nothing. Amen? Advance Merry Christmas kaninyong tanan. Atong daygon og pasalamatan ang Dios sa masipang pakpak.